atong hinumduman nga kita anaa sa balaang presensya sa Ginoo. Magampo kita. Langitnong Amahan, salamat sa gasa sa kaalam ug sa higayon nga makakaton ug mutubo. Samtang akong atubangon ang maong exam, palinawa ang akong kasing-kasing ug huna-huna, ug kuhaa ang kahadlok ug kabalaka. Ihatag kanako ang klarong pang-isip, kaalam ug pagsabot aron mahinumduman ko ang akong gitun-an. Ipahinumdum kanako nga ang tinuod nga pagkat-on dili lamang para sa akong kaugalingon, kundili alang usab sa pag-alagad kanimo ug sa uban. Tabangi ako nga motubag uban sa pagkamatinud-anon, pagbuhat sa akong labing maayo uban sa pagsalig, o pagdawat sa resulta uban sa pagpaubos. Labaw sa tanan, hinaot nga kini nga exam mahimong dalan aron mas mapaduol ako kanimo ug mahulma sumala sa imong kabubuton. Amen.